RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon mo kining sa kababae nga taga Mati City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Marie. Day, andar ako ha? Matrabaho na ko. Sige dong, Amping. Ang imong baon, basig imong makalimtan. Di na, Day. Ako nang isuot sa akong bag. Sige, andar ako. Tadi ka tragot? Oh, yan naman. Unsa man yung nabagal sa imong kilid? Wala na eh. O say wa good. Patanawa na gud ko, anak. Ayaw na, good. Patanawa lagi ko kung saan ang imong giluklok sa imong kilid. Ginoo ko, armas. Ngano ko itong may armas ka dardo? Nagana na ko, Day. Bao, ba ka din sa akong dapit. Daghang kay binuang. Bako nyag. At ngayon ko na hindi ko paulay ako. Pariglahan ko. Ngayon na lang. Na ako'y panalipot sa kong kagalingon. Dardo? Doon po eh. Diba sing maliit na po sa trabaho. Uy, mao ba? Nagdadaog armas ang imong bana? Oma. Uy, nga naman kunong. Anong nadadaman siyang armas? Ang iyang giingon mga depensa ng kuno niya. Kay basig na ay magbinuang niya, nagpauli niya. Bantayin ang bana ni mo, halo di. Ngano man, ma? Basig ni Sohod na pagka-NPA. Ma? Dong, naggabian lagi ka. Dali raman unta ka mauli gikan sa imong trabaho? Ay, nihapit ko sa akong amigo, Day. Birthday mo ko niya. Mao ba? Oh, asa man? Nakakaon na ka? Ang mga bata, nakakaon na? Human na may kaon dong. Day. Sige. Ang mahuwain ta kay trabaho pa ko sa iyo. Day, ato na ko ha? Uy. Ngano nagdama magkagdakong bag? Day. Dili ko muli din og pilakad lang. Ikaw lang unay bahala sa mga bata, ha? Ha? Asa man di ay ka? Ato lang una ko i-start sa akong amigo. Dool sa akong trabahoan. Ngano man? Ay, naamgod mi himuong tapok-tapok sa akong mga amigo. Nami meeting, Day. O dili ko maka-appeal nila kung muuli ko diri permis ato. Dong, unsa ba din ang grupo nga imong giapilan? Ngano kinahanglan man nga mag-meeting mo? Unya na ko musulti nimo bahin na. Basta gikinahanglan ko sa grupo. Dardo? Si Mana nakapin sa pagbiya ni Dardo. Pero hangtod karon, uwa pagid siya mauli. Kumusta naman ka nga kung bana? Lodi! Lodi! Hindi mo ibalita ko ni mo! Si Mama, ngano magkaha? Ma, ngano? Daotang balita! Unsa mang balita, ama? Namatay ang imong bana! Kay gipusil sa mga military! Unsa? Ngayon na ito po, maninimudo! Umawis sa manito po, ama! Natimbrihan sa mga military na sakop sa NPA ang imong bana. Kung nisukol ko no kini, maong gipusil na lang. Ay, saan pagod ko? Mauday ko may armas na siya. Hanggang ni-apil din sa grupo nga kontra sa tumbalaon. Gusto naman ako inito, gawa naman ka. Gusto naman ipapulis sa itong mga anak, kapatay naman ka. Dardo! Unsa may plano ni Moron nga nalubong naman ang imong bana. Kinahanglan ko magpakalig-on, ma. Maningkamot ko nga mabuhi na ko akong mga anak. Sige lang, nak. Kung unsay ako matabang, tabangan talang ka aron mabuhi mo. Salamat, ma. Makaon pag ko! Ako pad mo! Mga anak, sakto lang una na yung gikaon, ha? Kay gamay raman ang kanon. Kay wawang kutay bugas. Gutom ba ko? Kaon ba ko? Ako, son! Kinuo ko. Ayaw na mo paghilak, ha? Adin hilang mo. Muhangyo ko sa itong silingan kasi may kanon pa sila. Uy, driving kayo ang imong pagkani sa mo, Lodi. Kaya di pa kayo sobrang kanon. Hala, dadani, araw mga kaon ng iyong mga anak. Di pa siya dadani. Salamat kayo ini, ha, Kiko. Ay, sus, salamat man kayo. Puro kagisilingan. Unsa man ang imong gidako? Sago lang na. Nadilat na. Napoy bukas. Ay noodles. Pero hindi na ka maglisod sa iyong pagkonsumo ba? Kaya kinahanglan kita nimo sa imong mga anak. Nganong ingon ini ang imong gipakita nga pagtagad nako, Kiko? Naluoy ko ni mo, Lodi. Kiko. Mao kaluoy ko ipati nimo. Unsa? Naibaw ko. Nadali sa hirong padako ka na. Labi na ako, no?
Wakay kauban sa iyong kinabuhi. Unsay buot mong ipasabot? Gusto kong mamahan sa iyong mga anak. Magtipon ta. Unsa? Aw, sugot na lang. Ma, Swerte nakaayo ka nga may naluoy ni mga lalaki. Nga mudawat og andam nga mga mahan sa imong mga anak. ang buot mong ipasabot mga musugot ka nga magminyo og usab. Oh, nganong dili man. Kaayo na lang ana may mga mahan sa imong mga anak. Salamat, Lusa. Yan sugot ka magtipon ta. Ikaw na bahala na ako, Kiko, ha? Itugyan lang nako ni mga kong kinabuhi. Ayaw ka bala ka day. Mahalo ng pag-aunti ka. Ingon man ang iyong mga anak. Ug, magtipon ta sa magyod sa matuon nga pamilya. Ma. Oh, Marie, sa man may tuyo ka? Ma, tinuod ang ilang giingon nga ikaduhan ako nung nimong bana si Papa Kiko. Pinamatay ko no ang una nimong bana. Kinsa may kasulti ni mo, anak? Ang atong mga silingan. Tinuod, ma? Oo, tinuod ang tanan. Pagkamatay sa una na akong bana, mura kong mabuang ko na unsi akong ipakaon sa imong mga magguwang. Maayo na lang gani kay naluoy si Papa nimo nako. Mong nag-ipon mi. Luoya day nimo masa. Ingon anak gyud ang kinabuhi nak. Wa ta mahibaw sa atong kapalaran. Ay! Dito na eh! Nana si Papa nimo ay. Ay, inito eh! Inom sa og tubig pa, oh. Ay, salamat. Naunsa man ba, Kiko, uy? Ano kay ba niyo mong niuli gikan sa atong uma nga init naman kaayo? Ay, gitiwas ko lang itong hagbas ang mga sagbot. Uy, kitaas na kayo. Ayaw palabi ag hago, uy. Ayaw patay-patayan ng lawas nimo. Bitaw pa. Kinahanglan jud ko mukayo dahil mabuhi ta. Wa pa mauli ang imong amahan, Marie. Wa pa man, ma. Ay, kadugay ba ining nauli? Uy, nga alas 12 naman sa udto. Init naman kaayo. Ako na lang apason, ma. Ay, maayo pa. Alas, sige, apasa. Kay maniudto na ta. Ano lang, ma? Ang atong silingan, ma. Uy, naunsa manisi? Kung nagdali manisi ang paingon din, he? Naunsa ka do? Nang, atuan yung sino dito sa inyong uma, kay natumba, kaya atake. Pili mo kapit apa lagi? Unsa na hitabo ni Kiko, ha? Ako nang nakita si Kiko, natumba man ang galit. Awa to ako tinuol, awa masapang patay. Kinuot ko! Katake, Diyos kayo ni Ay, Kiko! Hindi mo man nagdadiyaan! Ay, mag-unsa na ba lang din? Papa! Kiko! Maluya na to eh. Wala si Papa. Wa na tayo, Papa, kuya. Pagbuot kinigtanan sa Diyos, mga anak. Kung saan man na to ini, ma. Dili na may maka-eskwela, ma. Ayaw mo kabala ka. Eskwela mo. Maningkamot ko. Buhaton ako ang tanan nga mabuhi ug maka-eskwela mo nga akong mga anak. Tapa ko nga nawad-an og amahan. Pero bisan pa man sa nahitabo namo, naningkamot ang among inahan nga iyaming mapa-eskwela. Mama Lodi, kung namati ka man karon, amping permi, ma. Mahal ka namo. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Adlaw kayong tanan nga napaminaw karon ni maong tilumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mortistang magkataginabuhi ning akong suliran. O di ay si Itang, hingpod ang pangidaron o sa PWD o saray akong mata. Minyo ko og taga-Taboyanan Cebu. Kasamtangan niya karong puyo sa Argao, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga amo karong gipuy-an nga bahin sa akong ugangan sa ilang mga katigwangan. Pero yung gisabtan, ingon ni ini ang mga pangitabo. Gar, manlaba ko sa ilang mamsong niya, ha? Masa man, mauli ka pa, human man nakaglupi? O magbaon ka na lang? Magbaon na lang siguro ko kay masabli ka kadiri. Kung mapauli pa ko. Oo, kaya di man ko kasiguro kung kansa ko mahuman og laba. Daw mas ko makasiguro kung unsa kagidaghanon ang ilang palaban ako. Sige, magbaon na lang ko. Kaya nabalita mag-abot o paniuto din sa bahay. Bayo! Kitang! Si Mama maron ni Magar. Mandali, atong susihon. Oh, asa man mo? May lubi ko rong sakon, ma. Magkupra si Sir Fidel. Og ako, ma, manabad ako silang Madam Sonia. Oh, mao ba di ay? Kaya nga naman iyon, ma. Ay ni ako importanteng tuyo nimo. Pero murag man lakaw naman mo. Ay, okay na, ma, oy. Nga no, taas-taas ba ng ato pa ng surtihan? Ay, lingko sa, ma. Ah, salamat. Ingon ani manggod ni. Naghisgot sila si Mama ug Papa nga ipasorbe ning among yuta. Bahino na namong managsuon samtang buhi pa sila.
Pero mao lagi. Dihang gibahin ang gastuhan sa pagpasurbe sa yuta, niabot naman og 10,000 namong matag usa ka anak. Unya, wa man gyud ko anang kantidara. Mao nga nakahuna-huna ko nga magbahin lang unta taan ng 10,000. Ha? Unya ma? Tagpila man ta ana? Pito man mo ka igsuon, no? Ato ning bahinon og kawalo. Ikawalo ko. Og sa akong pagkwinta, tag 1,250 ta. 1,250 pesos, mo ba ma? Oo. 1,250. Sa walo na, mutotal og 10,000 gyud. Aron mapasurbe na dayon nato ang yuta sa akong mga ginikanan. Og mabalhin na unya ang pagpatituluan ni sa akong pangan, isip manununod aning bahin sa yuta. Diin, kamoras ang akong mga anak ang makapahimos ini, kay ni naman mo puyo sa akong bahin. Kining karon ba dayon na ma? Kay mangita pa sa tamin anang 1,250 mao kay baho baya ka yang pagpanakarag og lubong akong pangita. Nya usahay mangahoy para baligya o kinis itang manglabada ra. Amo sa natiguman? Nahala sige. Ingnon ra nako sila si mama ug papa nga mag-agad ra pud min ninyo ang among mga anak. Hangtod matibuok nga 10,000 ang akong makolekta ninyo. Gar. Naka-advance ko 500 ni Madam Sonia. Ipuno na para sa 1,250 ang atong gikinahanglan alang sa pagpaservice sa yuta. Ug may natigong pa ko dihang 300. Murag mao na 300 siguro to. Og di naman sa kita sa pagpanakan akong lubi. Paigo na tingali ni hatag lang mama para sa atong bahin sa pagpasurvey. Nala sige. Ato na lang ni hatag ni mama aron wala natin problema. Na sige. Aron di sa tamatin talugas to niini para panginahanglan nato. Oy, Itang, Edgar. Giapas magud ko ninyo dinhi sa ilang papa ug mama. Ingon man ko si Susan ma, nga niya ka dinhi. Anong giapas mangyud ko ninyong duha dinhi? Kining ma. Nakatigom gid taon mig 1,250 para sa among bahin sa pagpasurvey sa atong yuta ma. Maayo. Og maayo kay ni agid ta sa ilang lolo ug lola ninyo. Aron sila ang hatagan ninyo ni ana. Aron makapasurvey na gyud ta sa yuta. Unya, pirma mo nga nakahatag na mo sa inyong hatagan para survey sa atong yuta, ha? Naningamot yung nga makahatag sa mga hatagan sa pagpasurvey sa yuta sa akong mga apuhan. Diin, ang akong ugangan may bahin ni ini. 10,000 kuno ang mataganan. Mao ang gibahin sa kini nga katidad sa mga igsuon sa kumbana. 7 sila ka panagsuon, ug usa ka bahin alang sa akong ugangan. Sa ato pa, 8 na tanan. Mong tag 1,250 mi matag usa. Ug tuod man, nabahin ug napatituluhan jud ang bahin sa akong ugangan. Nagapangan kini sa ugangan kong babae. Nanabay ang mga tuig, namatay ang mga apuhan sa kumbana. Og ning bagula, namatay sab ang akong ugangang babae. Unya. Unsa may sabot-sabot ninyo dito sa haya si mong mamagar? Ipangayuan lagi ko nilang Susan dito ug sa igsuon akong lalaki kung unsa kunong ang ako ikatambos kamatayon ni mama. Unya? Nya, wa man gitaon ta diri. Mao ako na lang iparanggahan dito nga lisod gid ka ita. Wa tay matabang. Nya kun mahimo, sila-sila na nandito kay mas tubig-tubigan man sila kay nato. Ay, maupod lagi. Kaya saon, wa pa masagok pang labada tungod aning daghan na akong gipamati. Di ko kasagod sa pagbalaba. Mga na siguro to aron may kahatag na nila. Ayaw na. Igi pamati ra ba ka? Ay makasabot talaga si mama nato. Si mama nimo makasabot nato. Pero imo maigsuon. Makasabot ka sila nato kun di ta kahatag. Ha? Ubay-ubay mo sila yung gusto mong hatag ni mama nimo Gardo? Oo, kay maayong ito si mama bisan kung pobre rami. Di ba gusto gubot. May gugmaon sa kalinaw. Ano ni awan mo? Wala lang taong mga ni. Iwa mo may katampo or malubong sa mama. Pagdagnaw. Kining, san? Dili ko gusto gubot ha. Kay niya pang hayat ni mama. Pero unsa man ning imo? Pasingit ni? Karusto na. Ay nalang tubayan ni magsuon. Pidap. Pasingit ni mo na. Sus. Kung wa pala ta sa hayat ni mama ay. Tawag og limpyo. Pita. Kayo padukong babaeng suon ay. Gusto na lagi. Gusto na. Kaya maggubuto niya din Mamauli na lang ta. Sige na. Mamauli ta. Kung mangulit sa mga tao, no? Kaysa naman ako mulubong ni mama ni mo, magkagubot din Magusto na. May mga tao ba nakabantay sa imong reaksyon? Ay, ginoo ko bayaan niyo Sige, hindi ta mamauli ha. Pero saad na ko, hindi ka mangita gubot. Basta pagandam diha. Kay karong taon-taon, igi ka na sa mama din sa inyo, padong sa simbahan. Alang sa iyang miserikem. Ay, magdali ko. Kay manlaban na sa daba ko para makapalit ko bugas unya.
ni agianan namo? Tan, di na mo kagi diha. Ipasira na ni manang Susan. Ang isang laki kini ni Edgar, si Manny Ramon kini. Saan daw at magunog limpyo? Bagkaas ninyog na oy. Wa mo'y natabang ninyo tao niya. Apil mo puyo din he. Layas mo din he. Masa ko tayo natabang eh. Nakataban mi sa pagpasurvey ani. 1,350 bang ganit ko? Mong may katungod mi mo puyo din eh. Unsa to? Unsa to? Ayaw pala ba pabaga ninyo mga naong itang? Di mo kapangangkon aning taa. Kay wa mo gikuptang papilis nga nakatampo mo aning taa. Og ayaw na mo pag-agi din ha. Adto na mo slibon agi. Palayas mo din eh. Susan, mahadog na namin matuog sa among bahay. Kay sa iwaro namin nila, ang mamahawa mi sa among bahay. Og sa libon nila minangagi, kay gikuran naman nila ang among agianan. Suglunan man gud ang among bahay. Ang ako pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, nasuko ang kay suon sa kumbana, kay wa ko namigi katampo sa pagpalubong sa ilang inahan. Rason na ba ni? Nga papahawaon ni nila sa ilang yuta. Ikaduhang pangutana, naghahatag mi sa pagpasurvey ani yuta og 1,250 sa buhi pa ang ilang mga apuhan nga mo tag-iya ani yuta. May kipirmahan man gani mi. Usawa man namo pagprobara. Nga ingnan man nila, nga wa kami papel nga gigunitan ani yuta. Wa sa ko mahibaw. Asa na tong among gipirmahan. Ikatulong pangutana. Usa man sa mga anak ang akong bana. Manununod siya ani yuta. Pwede na ba din ming papahawaon? Kaya ano naman kaya sila mo palayas na? Ikaw pagkatapos, ilang gisiladaan ng among agian. Kay gusto nila nga mamahawa gid ni. Og dili ni pagion sa ilang yuta. Sudunon man gud ang amo, sudunog gamay. Sa libo na lang dami mo agi. Pwede pa namo sila mareklamo, bahin ani? Aron makapangayo mig gamay nga agianat. Palihog ta pangit na bagay. Kini nga konsideran itang. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan o kauban ng ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami gihapon mga sukintig paminaw ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema, may punto medical, punto legal, mga personal problems, mga psychological problems, kinsa nang mga na-depress din ha. Kung feeling ninyo wa nagipaglaom ang inyong kinabuhi, ondang anang huna-huna ipadala na diri sa ato ang programa atong hisgutan, atong pagasturyahan aron makarealize ka nga lami ra gyud gihapon ang kinabuhi na agyo pag-asa tanan. Ipada sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain o klase-klaseng pamaagi gyud na mga sugintig paminaw kaamo gyud nang isiguro nga kinsa tong ganahan nga mo pada sa ilahang suwat makahatag gyud og makasuwat og makapada gyud na diri sa atoa. Family Villamero, Telebrico family, Raffles family, maayong adlaw and salamat kayo. Gikan mga taga Negros Mantigalini kay gikan man ni kang Telebrico Villamero Anilu, no? Ang nagpadala, nag-request ani nga mga greetings. Salamat kaayo for always tuning in and for listening. Gay Marie Bonafevilla, Jonah Hines, thank you kaayo. And daghan kayong salamat sa inyong hangpadayon nga pagsubaybay o pagpaminaw gyud always sa atuang programa. Ako grateful kaayo ko nga naara gyud mo o magsige mo paminaw. Okay? Gipadani niya sa atuang official writers page ug nisuwat ni siya kabahin sa yuta no sa ilahang amahan kay sa buhi pa ang ihang lolo ug lola sa iyahang nabana, nagpa-survey kini sa ilahang yuta aron maklaro ang bahin sa iyahang mga anak. Tuod man nasabutan nga tag 10,000 10,000 ang bayad sa pagpa-survey matag igsuon. Unya kay pituman sila ka man nag-igsuon sa iyahang bana, gibahin nila og kawalo. Ikawalo ang ilahang mama, mauntag 1,250 sila. Paghatag sa maong kantidad, pinirmahan nila og ilahang og iyang mama, lolo ug lola. Pagpanlabay sa tuig namatay na ang apuhan sa iyahang bana. Og pagkamatay sa iyahang ugangang babae, wa sila gikatamko sa pagpalubong. Ini tungod sa kalisod. Umotoy girason sa igsuon sa iyahang bana nga, papahawaon sila sa yuta. Unsay labot. Nasuko ang duha ka igsuon sa ako ang bana namo kay wala ko namigi katampo sa pagpalubong sa ilahang inahan. Rason ba kuno to nga papahawaon mi sa ilahang yuta? Dili gyud, no? Ang kanang inyuhang, of course kasabot ko nga ang kanang paggasto nato no sa pagpahimutang sa namatay. Pwede man gud na siya nga common ug i-deduct na nato sa estate, pero nungka nga pwede mo toy gamiton kay I am sure mas dakong kantidad ang inyong yuta kaysa sa inyuhang ikatgitampo nga to o gasto ngadto sa pagpalubong. Ngano man dagi mo na lang datadatahan ang
pagpalubong sa inyuhang mama, pila may nagasto ato, unya inyong tampot-tampuhan. Lahi man ang imong katungod sa yuta, lahi man po ng imong obligasyon sa pagtampo sa gastuhan pagpalubong. Ngano? Pila man din ilahang nagasto, kinsa man sila nagkupot sa mga nangamot, di ba? Nya, unsa may mga, sinapay kwarta po ng inyong ginikanan, di ba? Kaduhang pangutana, nakahatag mi sa pagpa-survey aning yutaa og 1,250 sa buhi pa ang ilahang apuhan. Nga mao'y tag-iya sa yuta, may gipirmahan man gani mi, unsaon man namo pagprobar adto nga ingnon man ni nga wala sila'y papel nga gigunitan anang yutaa, wa sad ko mahibaw asa tong among gipirmahan. Ang ako ang pagsabot manggod ani no, ang imuhang mama na amang ditugoy katungod ang katong namatay, di ba? So sila nga anak equal gid na silang sharing maski pagwa nakatampo ang imuhang mama sa pagpa-survey. Ang basihan gyud nato sa ato ang katungod dili kung nakatampo ta sa pagpa-survey, kung dili anak bata, apuhan bata, and the fact nga naa ka, apil ka, birth certificate ray kinahanglan, di mo nila pwede basta-basta ingnon nga pahawa. Di pud sila pwede kaingon nga wa mo ikatungod anang yutaa kay wa mo nakatampo sa pagpa-survey. Okay? Exactly, kaning siyang ikatulong pangutana, usaman sa mga anak ang ako ang bana. Manununod aning yuta. Correct, sakto gid ka. Pwede ra di ay ming papahawaon, kay yano ra man kaayo silang mopalayas namo. Dili gyud. Ayaw gyud og hawa, ayaw og lakaw, ayaw og ka problema kay kinahanglan gyud ka maningkamot mo nga imong protektaran ng imuhang katungod, which is one of the heirs, usa sa mga sumusunod anang yutaa. Like I said, lahi ang imong katungod as sumusunod sa imong bana, kanang imong bana lahi ang iyang katungod, lahi po ang inyong obligasyon. Wa ko nag-ingon nga mulimod mo silang obligasyon. Pero dili po na nila mahimong basihan nga papahawaon mo or kuaan mo katungod. Walay katungod, walay gahom rather. Wala po'y authority ang iyahang mga igsuon or laing tao nga maoy muhukom magbuot ug moingon nga pahawa mo dili na mo tag-iya aning yutaa, kay ang kanang katungod isip tag-iya gumikan sa imong katungod nga sumusunod kay eredero mo. Anang kanang yutaa gihatag na mando na sa balaod. Okay? Ayaw kahadlok ana. Ikaupat ug katapusang pangutana. Ilang gisirad-an ang among agian kay gusto man nila mamahawa gyud mi ug di na paagion sa ilahang yuta. Sudlonon manggod amo og gamay. Sa libon na lang taon mi mo agi karon. Pwede ba namo silang mo reklamo bahin ani aron makapangayo ni gamay nga agian? Correct, pwede kaayo. Una, akong suggestion is moadto mo sa barangay kay ato na lang himong issue na mangayo kag right of way. No? Kung dili gani gyud sila aw mangayo mukihan na lang gyud ka kay para mahatagan ka og kanang giingon nga road right of way para naa kay access sa inyuhang yuta. Okay? Hinaot unta, no, mga sukintig paminaw nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gyapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Nationwide. Atak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.